achieve namon diri ko bisan walay pang gasolina pero gitagbo gyud na sa Ginoo may salakihan ako. Og nakita nako sa akong pagtuo may grace gyud ang Ginoo sa atong nga pagtuo no bisan sa mga for example sa kalawad-on pero ang kusog gyud dihatag niya sa among tibuok nga pamilya. Di ba lisod nang nag-eskwela ka o college pero daw dili lisod tungod siguro na ang Ginoo no nagasugo sa ako kung unsay akong himuon. Inod ang ingon niya ang profession hindi makaluwas sa aton but ang aton tinuod nga pagtuo diha sa iya no amo nang ginakuan ako nga ang kaayo gyud sang Ginoo sa akong kinabuhi nga nang padayon niya ako nga ingon ani nga buluhaton bisan pa daghan ang kanang wala gud pero ang padayon gyud nga ako ang iyang gisugo amo nang gipasalamatan ako sa iya ang tinuod nga pagkuan sa iyang pangalan kay ang ako nga nakuanan man dito gud bisan pa